Monon. So sa kaap. Is this love? Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rain. Sa dili ko pasugdan sa pagsahi-sahi ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinaguluhan, I think I'm in love. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong atatampo nagdasingan nga Rain. Ayaw kayo dinigid ka gipaskwela ni ate ni mas college. Lagi day. Dili magidon ta ko musugot kay mahal biya kayo ni dinhi. Pero si ate mong gigustugod kay lagi, nindot ko na ning eskwelahan. Tinuro naman sa day. Can afford naman ka sa ate ni mo. Mao isulti niya pero dili na ko isalig niya tanan uy. Mahal biya itong kurso nga nursing. Oh. Mangita ko paagi aron dili mapugatan sa atin nako. Day, ito diba? Nakisulti ni mo. Unsa man? Si Neil ba nga imong uyab? Oh, nga na di ay? Doy, ay lukloin ha? Pero gusto magiging akong ipahiba ni mo nga nakita na ko siya kausa. Masay ko yung kapareha sa ako. Unsa? Agboy na ginunta kayo ko kasultiyo ni mo ay. Pero gipanita naman ko na ako. God, ako lang gitanaw imong liho kung nakasulti na bas nili mo. Pero sa akong tanaw, marag, magyot. Unsa? Sorry, Ren. Pero di na rin ako kayang itago ni mo. Bayot ko. Unsa? Nagtuo magug kong... Naglibog lang ko sa akong pagkatao. Pero dili. Ang tinuod, dugil akong ingunani o indinaya lang giday ko. O gigamit lang ko nimo? Rain, gimahal ta ka. Tanan akong gipakita nimo sa una. Tinuod to, pero lahi lang yun akong kalipay. Nila. Maong, I'm sorry. Karon nga naibaw na ka. Kalimtin lang ko. Makakita kag lalaki nga deserve kini mo. Nila. Hilakan mo to ni mo. Ay, tagal pa kay laki, oy. Di angay mag-uol. Kani, tayo na in regards ni mo. Pero duda, kumurog. Isa ka ganahan na to. Unsa? Maglagot magod ka niyo, kaya bugiro niya. Kuhaan ka ng ni chika sa kanako nga gibuli ka niya sa una o potot. Si Marky ba? Samot nga dili ko mainteresado. Nakandag ko. Sige lang, nakamay dagdahan. Ay, ano kilak-kilak ko, ay. Iba dati mong beauty. Ray, sige na. Please. Sagot na ba nga mag-dinner ta? Gahi ako ni mo, Marky. Di lagi ko. Please. Kay ba akong trip lang ni imo nako? Nalasa mo'y plano si mong barkada mong ako'y gitripan ni mo ron. Rain, promise. Nimura ko makafeel og ingon ani. Unta tagan ko mag-chance. Marky. So, mabigay na gud ka. Grabe sa term nga mo bigay ha. Basta kay kagbakbayot. Nakauna-una lang. Wa may nilad kong hatagan ako siyang chance, diba? Sa akong tanaw, sincere man sad siya. O sa pa, wala sad ko'y uyab. Dili man siguro dautan kung mo-entertain ko glain, diba? Correct ka dyan. Pero, girl,
noon. Ganaan ka ni Marky, no? Secret? Ay, ganun. Kamara ka ng sikreto na ko. Ay, huwag sa mukha, B. Mag-andam na ko. Magkita pa mi ron. Pesta ba nga, di ka? Anong magapak ka? Saan naman ni Smarky? Wa pa siya maabot. O lagi. Nakasiguro kong mubigay na si Rain ako ron. Basta, bayad mo na ako ha? Basta, sugto na ko ni Rain ko ron. Marky? Rain? Kanina na ka? O sibot, ipasabot sa ko na dungog. Rain, paminangon ako. Nasayop ka. Nasayop po sa ko na dungog? Nagipustaan ko ninyo? Daan pa ko? Daan pag ikong tripra ni ninyo ang tanan. O ako nga gaga nito, osad. Rain, paminawas ako. Ayaw na pakita pa na ako. Makitaan ko lang na Markiha sa inyong eskwelahan, makatilaw gito niya na siya nako. Ayaw na kipagigistorya ng tawhana, ha? Likayigin na siya. Rain, please. Unsa naman, sad? Paminawaw na ako. Para unsa? Para laing bakak na sa mugawasan ng bakba ni mo? Rain, sorry. Gipasaylo na ti ka, Marky. Ayaw na lakog sa mukha pa. Please lang. Dali, aras panahon, no? Happy dito mag-graduate sa college na. Mag-happy yun, oy. Lagi, dali agad kayong dagan sa panahon. Bitaw! Anya, naro kayo na dungga niya. Mag-very party daw tao na ito mag-graduate. Mutungan ta na, oh! Sige ba? Okay ra gyud. Oh, day. Muna lang pa ni mo, ha? Say mo una. Dili ka madungan ako uli. Dili. Nakaikal ako yugon. Manakoy ni. Unsa? Manuroy, kagabi na aron. Ay, basta, oy. Ako na lang gusto. Ano mo ko? Ay, palabi, ho. Pagbilin sa mong kagalingon para ulikin mo. Sige, tanak po. Unsa? Ay, iso to'y naglakaw ay. Ay, mapauli na sad ko eh. Kaya di na mada. Medyo lipong na sad ko. Rain, ihatod na ka. Marky? Naaday ka? O, malagi ko makakita ni mo gadinos party. Ito nga ako pero late ako nabot. Mao ba? Hayaw na lang, magtaksir ako. Gabiin na kayo eh. Delikado kay para ni mo nga muli nga ikaw rong usa. Nga, kung naanap ka ni mo sa loob. O sa may kalahian ko, mauban ko ni mo. Parang mas delikado kung mangganit tingali. Mau salamat na lang. Rain, nahiba kong naglagot ka po nga nako sa kong nabuhat sa una. Pero, that was 2 years ago. Na-realize na ko unsa ko kasalbahis that time, knowing nga, gikan pa gini ka nga broken-hearted ato. Unya, gipon ng pagin ako. Maayo kinaibaw ka. O gabi na mo, grabe nga konsensya to eh. Sige na, ihatod na taga. Nga may hunong ta. Rain, gusto lang ko masayod ka nga hangtod ka ron. Gusto paghapon ka. Buwang kay ko itong panahon na, Rain. Inapada ako sa kong mga barkada. Ang tinuod. Doon lagi ko'y gibati ato para nimo. Pero nitalang ako. Nahadlo ko. Hindi ko sigurado kung unsay ako na feel mo. Pero sa dihang gilikayan ako ni Mugsugod. Huwag ko makasabot sa kong kagalingon. Gusto na kong magtarong aron mubalik lang yung pagtagan ako.
Marky. Mahal ta ka. Mahal ti ka, og bubuo ko. Marky. Rain, please, give me another chance. Giyakan ko ni mo. Marky. Unsa? Kamu na ni Marky? Ti, Human siya ang gibuhat ni mo? base pa rin kong tinuod yun nga nag-usab na siya. Maunang dali kay ka masakitan. Tungod kay humok kay kag ilong. Dali kay ka mada. Ti, Aka na kay gisudlan man na ni mo. Ayaw bigit pagilak-hilak ha kung pasakitan na sa ganang tawhana. ate, Andam kong mamawi ni mo. Og ipamatuon akong ati ni mo nga nag-usap na ko. salamat Marky. Saan ako, Rain? Di, nagiti ka pasakitan pa. Tungod kay mahal kiti ka. Salamat Marky. Mahal sa tika. Is this love? Feeling restless. Bully na ako sa una, pero bana na nako karon. 2 years after mi graduate sa college, nagpropose si Marky na ako. Karon, minyo na mi, og may duha ka mga anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagay ni Rain nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. I think I'm in love. I think I'm in love. Think I'm in Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug gubos sa direksyon ni Priscilla Canas. Kamuusab mga higala at mga sultan ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. explain it all.